CR. Ay, wala pa man, madam. Huwag gani, oh. Hilapang kinaplaster. Grabe, yaya. Dugay na kayo na ba? Agisa na nadlaw, yaya ba? Wa pa dyan na naman. Wala pa jud, madam. Hantod karon nagplano pa jud sila. Malugi na kuha na nila ba? Mahal kayo na sila sildo. Atuan nito sila, madam. Pantayin na sila. Mga ismago kag naong mga trabahante ni mo, madam ba? Ina, jud kayo magliho ko. Murag mga bao. Ipa-snack na nimo na sila, yaya. Wala pa, madam, oy. Tayo pa kayo, pa snack kung dayon. Paggula sila agi, kayo taga-ayog snack ha. Sige, madam. So, bahala ana nila. Tuulon na ko na akong mga trabahante, be. Grabe, unsa man na yung trabaho? Unsa na yung problema, madam? Mag-isa na mo kadlaw ba? Mao pa Japon ninyong nahuman? Alangan, madam. Sige, ugulan. Ikaw daw magtrabaho, madam. Na magulan. Ganahan ka? Ginan ako na problema. Magringkot day mo. Samtang nagtrabaho. Grabe ka, madam. Wamang kay kaluoy. Usang way kaluoy. Inasilduan, beta mo ha. Mahal biya kayo. Ako ang silid sa inyo ha. 150 tapos libre snack. Lahaya na ninyo. Lagi, madam. Nakay snack. Pero bugnaw og tubig lang. May gani magpa-snack ko ninyo. Bugnaw na tubig. Pauban gani kay wala. Madam, asay butang ng aircon diri. Dira lang dapit kay butangon ako TV dira sa kilid. Mo ko da wifi? Ay tama si di, butangon pud na ko nag wifi. Wow. Dapat pagbalik na ko manana. Grabe si madam. Di man eh, humanda yun. Grabe si CR si madam. Butangan pag aircon, pag TV, napa jud wifi. Grabe ni si madam. Hey, inita sa gawas, uy. Sira na niya akong kutis ba? Yaya, mo akong snack kaya to sa sala. Unya, madam. Kumusta naman imong siya dito, ah? Wala pa jud Yaya, igura sila nag-layout. Hinay jud na sila magtrabaho, madam ba? Ha? Hinay jud Yaya. Anong naabot man diri sila magtrabaho? Kisa din nagkuha na nila, madam. Ay, si Mami Yaya, lagot gani kayo. Unya, nakabaloy mong mami nga ingana sila magtrabaho. Na, wala jud Yaya, kay wala man sila diri. Ana lang, madam. Lugi jud ka ana ba? Mahal biya kayo lang sildo. Pila di ay lang sweldo, madam? 150, libre bugnaw na tubig. Snack kaya dito ra ko sa sala. Magtug na di ay hinay kay magtrabaho. 150 raman na yung sweldo.